Nunot sa istriktong pagpatuman sa Department of Energy nga gidili ang hoarding sa gasolina, mga nanag-iya og mga motorbangka naglisod pagpangita og gasolinahan nga motugot nga makapatubil sila. Si Luan Mirundina sa report. Kapitan sa usa ka motorbangka nga pang island hopping si Davy Amit ug kay may booking sila karong adlaw sa yuganihang buntag naniguro siyang makapalit og diesel. Apan sa Petron gasoline station sa Cordova, gibalibaran siya kay matud pa higpit nga gidili sa DOE ang mopalit og gasolina ug diesel nga container ang sudlan. Ako siyang giingnan nga kuan ma'am kanang lisod mo sa gayo nga ang bangka mo yung dalon dire aron mga pamatuod nga nadyon may business nga kuan matunayan ko nga mo-complain lang og kuan ma'am kanang basin na may requirements magdalang og business permit para matuod nga nami business nga bangka. Hinuon matud ni Davy, nakapalit ra gihapon siya og diesel alang siyang motorbangka apan didto sa laing gasoline station. Giangkon sa supervisor sa Petron Cordova branch nga ubay-ubay gayon sa tigpalit og gasolina ug diesel kanila, mga mananagat ug mga tagiya og motorbangka nga pang island hopping. Apan nunot sa kamanduan sa Department of Energy, wa sila'y mahimo kundi ang pagtuman na lang. Busa daghan sa ilang mga suki ang ilang nabalibaran. Bisag na yung mga reklamo, amo na lang amo jud gi-explain nila nga lisod pod sa among part kung mo supak mi mamba. Kay basin kami po'y basin masirahin noon mi tungod lang ana. Samtang ang LGU Cordova nangita karon og pamaagi nga matabangan ang mga mananagat ug ang mga tag-iya og motorbangka nga pang island hopping ning lagda karon sa Department of Energy. Waiting ta sa final nato nga strategies para mahatag nato sa ato ang mga mananagat, atong island hopping, mga pang-boats, operators, owners, o kaning mga boat captains. Sa pagkakaroon, pasang ko'y masulti nga strategies, kay on the verge pa man sa ato ang paghimo o mga nindot na mga lakang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.